So, karon ato tas pagpasa sa pulong sa Ginoo akong gihangyo ang tag-usa sa pagpanindot. And kung naami mga Bible nga gikaptan sa mga kamot palihog ablihi sa Exodo Kapitulo 3, versikulo 2 hangtod sa 3. Exodo Kapitulo 3, versikulo 2 hangtod sa 3. Dito mipakita kaniya ang anghel sa Ginoo ingon nga usa ka nagdilaag nga kalayo taliwala sa sangpinit. Nakita ni Moses ang nagdilaag ang sangpinit apan wala kini masunog. Niingon siya, ngano wala man masunog ang sangpinit? Akong duulon ug susihon kining katingalahang butang. So this is the word of God. Mamungko ta. Ug karon atong ihatag ang higayon ni Pastor Omar. Praise God, no? Salamat sa buhay ng Diyos. Karon adto na ta sa ato ang lain usab na topic ug ato ning giuluhan o burning passion for God. Ang nagdilaab nga gugma sa atong buhay ng Diyos. Sa maong teksto nga gigasa igsoon, nagisgot kato sa pagtawag ni Moises. Din ipakitaan siya sa Ginoong anghel nga gadilaab ang sampinit o sadya nga natan-aw ni Moises nga nagilaab ang sampinit iya kining gisusi tungod kay ang maong sampinit wala na ugdaw, wala na abo ug wala na hanaw. So muni nga ako ni siyang gitaytulan og burning passion tungod kay matud pa sa maong pagsusi ni Moises, ngano man nga ang sampinit wala maugdaw o wala masunog. Ngano man nga nagilaw anong ta, apan manong wala siya maago. Kung imong yung hulagwayon sa natural gyud, sa ordinary gyud nga pagsabot, kung imong yung naunaon, dapat kung maghalin ka, nagsunog ka, naadyo maugdaw, naagyo'y maabo. Diba? But pinakasahi kayo, kay kaning pagtanaw ni Moses, walay naabo, walay nahanaw, nagpabilin ang maong sampinit. So, aning burning passion nga itong title karon kung sa Bisaya pa, gadilaag nga passion. Ako siyang ikuhag meaning sa Webster, no? Merriam-Webster ang passion. So, mo ni a strong feeling of enthusiasm, no, or excitement for something or about doing something. Usa ka kusog kayo nga pagbati kaning passion. So magisgot kag burning passion agadilaab o gabalangbang passion, no, o lain pa kanang passion a combination na siya sa love and sacrifice. Muna yung meaning sa passion. Combination of love and sacrifice. Gugma o sakripisyo. So, dili matawag sa passion kung walay gugma nga dilaab o walay sakripisyo nga dilaab. That's why, kung imong tanawon ang katong title salida, The Passion of Christ, mo din gitaytulan sa Passion of Christ. Tungod kay dito, gadilaab ang gugma ni Kristo, gadilaab po ng sakripisyo. Amen ba? Muna mga katunghalagbayan din, kung naaday taning burning passion, dapat ay magdilaab po ng atong gugma sa Ginoo o magdilaab po ng atong sakripisyo. Now, dili pwedeng mahigugma kas Ginoo nga wa kay sakripisyo. Daghang mga tao nahigugma kuno sila sa Ginoo, pero wala nila gapakita diya sa sakripisyo. Kung nahigugma ka sa Ginoo, ikaw ako, musakripisyo ka. Kay even si Jesus, nga tagiyaw ginharian sa langit, hindi ka naog sa kalibutan, tungkol kay dako siyang gugma na to, dili lang siya kutob sa nahigugma na to, kundi gisakripisyo niya ang tanan ng mga pag-antos, paglutos. That's why gadilaab yung gugma, gadilaab po na yung sakripisyo. Amen ba?
No, ngano man kadilaab ang iyang sakripisyo. Di-sacrifice, pagkabata niya, sakripisyo na siya o natao sa pinakaubos. Sacrifice kayo. Dapat komportable siya o dito siya matao sa nindot kayo nga panimalay. From the start lang daan sa pagkatawag yung sugod. Sacrifice na siya. Ano man, dili ka makumplito ang passion kung walay kadilaab ng gugma o walay kadilaab na sakripisyo. Muna siya, strong feeling. Now, sa atong ginabuhig soon, kung nadawat mo si Kristo sa imong kasing-kasing, naataning gitawag og burning passion. Amen? Naatani nga pag naani sa itong ginabuhi, dili ka basta-basta masunog. Kay naay gadilaab sa palibot nga pwedeng musunog sa imong pagkaabtik sa pagpangalagad sa Ginoo. Now, atong klaro ni kay si Moises, iyang gitanaw ang sampingit siya. Nga naman, wa man ni masunog. Muni ang gipangita sa Ginoo. Nga bisan dahil mag-agi ka nagdilaab ng mga problema sa imong kinabuhi, dili masunog imong pag-alagad. Amen? Muni gipangita sa Ginoo karon sa mga Kristohanon. Nga bisan pagpalibutan ka gadilaab nga bagyo, pero nagpabilin ka, wala ka na upos, wala ka na abo, wala na hanaw. Spiritually, kung mo siyang sabton, bisan pagdaghan problema, kalayo ang problema o bagyo sa mong ginabuhi, dapat nagparog yung kas pag-alagad sa Ginoo. Muna siya burning passion. Nagdilabing gugma o nagdilaab ang sakripisyo. Dili ka matawag na nahigugma kas Ginoo kung wala kay sakripisyo. Now, pag-abot pa lamang sa problema, palibutan ka problema, ipalibutan ka bagyos kinabuhi, niabot sa imong kinabuhi, dayon. O sa kuan pa, nidistansya ka sa Ginoo. Mura sa, murag nahanaw, naupos, naabo ang iyang pag-serve sa Ginoo. Now, daghanang naupos o naabo na pag-servisyo sa Ginoo. Ano man, doon na po'y, abin mo igsoon, kining passion, dunay negative passion. O dunay positive passion. Kung naa si Kristo sa imong kinabuhi, naa kay gitawag og positive passion. Pero ingon ta mo, sa wala pa si Kristo sa atong kinabuhi, aduna na negative passion. Kung saan yung negative passion? Kana bang gabalangbang nga mga dili maayo sa imong kinabuhi? Gadilaab nga mga dili maayo sa imong kinabuhi. Just like, for example, bisyo. Gabalangbang, gadilaab ang bisyo sa imong kinabuhi. Passion gahapon na. Kaya sa mga strong feeling. O, kanang combination na sa sagugma o sa sakripisyo. Now, daghang mga tao nga tungod sa ilang gugma ang bisyuha, gisakripisyo nilang pamilya, bahala di sila kapalit, o para silang pamilya, isakripisyo nila lang kwarta sa mga bisyo. Yung nasabtan ka na ito. So, that's why negative na siya nga passion. Kaya natin kay gugma, pero dili sa imong pamilya. Isakripisyo ko imong kwarta, pero dili sa imong pamilya, kung dili sa bisyo. And passion niya kung naitawag anak. Pero negatibo nga passion. Amen? Now, sa atong pinabuhing Kristohanon, dunay nagdilaab, dunay nagbalambang sa atong kinabuhi, nga murag nalagwan ang pagbalangbang sa Panginoon. Kaya bang passion for God, nagbalangbang, gitagan ta pagbalambang sa Ginoo kanang gadilaab, nagugma o sakripisyo sa tumasigkasig sa dininawat ni Kristo. Pero doon naman ko'y gitagad nato, nga mao ko'y silbi, nagkompetensya sa passion ng tanimo sa Panginoon. E muna napili mo sa imong pagkakristohanon, nga gano'n man nga, nag-alagad ko sa Ginoo, marang magwa ko'y passion. Sometimes, na passion na imong gitagad, nga dili Panginoon. Nga mao ko'y nitubo, nigro sa ato pagkinabuhi. Napabata din na? Now, kung sa may pasabot na po ng passion na dili Panginoon, nga mo'y atong gitagad. Bisan pag-instructionan ta, ayaw kanta o mga worldly song,
And tapos dikanta ka, passion na. Negative mo nga passion na. Ano man? Gisacrifice gani mo ang pulong sa Ginoo nga ikrisinan kang dili mao tapos imong yung buhaton tungod kay nakay love. Mo'y gabalambang sa imong kinabuhi. That's why gisacrifice nimo bisag kapila ka wali gisacrifice lang gyud nimo. Passion siya. Pero dili maayo. Amen. That's why mapil nimo nga imong pag-alaga sa Ginoo. Nimo na ay passion. Wala lagi. Tungod kay naay gitagad nimo nga dili passion sa tubangan sa Ginoo. Negatibo nga passion. Now, just like example sa nakay kahadlok. Nakay kahadlok. Mo na'y kadilaab sa imong kinabuhi, gabalangbang sa imong kinabuhi. Mahadlokon ka sa una. So, ako kay Kristo. Pero sadyang na kay Kristo, itagaan kag confidence. Kaso lang, mahadlokon gihapon ka atod karon, maulawon gihapon ka hantod karon, tuod kay imong giakatar ang kahadlok nga sige nimo gibuhat sa una. Now, if Christian ka, dapat unta dili na ka bawal na kang mutan-aw mga horror. Nganong mahadlokon gyapon ka, tuod kay sige kita horror. And dili na bagay sa Christian. Kadaghan sa liga, tapos horror pag imong tanaw. Ang horror igso nagpos lang ng kahadlok nimo. Ang passion for God, kanang imong passion sa Ginoo gihinay-hinay ra buha sa horror. Amen. Sige kang tanaw investigador. So may tanaw investigador. No, dili na bagay natong Christian. Nagpus na natong kahadlok. Daw ang katong hadlok ko nato sa una, daw gipabalambang nimo utro, gipaisa nimo. Kay dili mo balambang ang usa ka daog kung dili sugnuran. Amen? Kung walay insaktong pundok ang kanang katubhan, dili na sa balambang dako. Pero kung daghan siya, kabundo sa balambang siya. And that's why mahadlo ko na kasauna. Sige akong gagtanaw investigador. Sige akong gagtanaw guro. Dili balambang yung kanukan. Ikaw kata dia? That's why mawala ang passion sa Panginoon. Dinumdumi nga pansangyaon das pulong sa Ginoo. And hindi ko anak, nanuman, na-develop na imong kadlukan. Ang pangutana, naaba diya ang burning passion for God. Nga lahi man ang passion na niulbo, ang kahadlok. Amen? Kaya itong wali karong seryoso nito kay si Moises isusin niya, nanuman na dili man ni maugdaw. Umuni gipangita sa Ginoo, dapat seryoso ka. Kana bitong alagad sa Ginoo nga ang passion gadilaab, ang gugma gadilaab nga walay pagka-abo, walay pagkapalong, walay pagkahanaw. Amen? Now, gadilaab ang imong kaibog, imong last sa unang wala pa kay Kristo. Kusog kayo kang maguna-unang kautan, maglantaw palangkas babae. No? Gaulbo, gadilaab ka kalayo. And then karon na Christian ka, mutanaw gyapon kag sili mo. Ako ning balik-balik. Tungod kay kung di ka magbantay sa imong passion for God, na ay mga salida diha nga mao'y makapaulbo na pod sa imong last. And that's why the loved one ang gadilaab nimong gupas Ginoo na unhan. No? Wa na kay huna-huna pagpasas ko sa iyo kay ayay sinimuron sinimo. Tanaw sa kung sinimo. Ayaw sa nang ulong si Ginoo. Wa na kay huna-huna og ampo kay sinimo. Amen? Napabata ka? Bawal ang mga Christian, anak. Kinahanglang maglikay ka. Kaya muulbo ang imong last. Bisan pagsigiyo ni mo declare that the blood of Jesus na-cleanse nato, nag-cover nato. Pero kung ikaw mismo sa imong kaugalingon, ikaw na mismo ang nituyo yun, muulbo gihapon ang last. Diba? Just like sa mga ibon. Di ba na ang mga ibon na diha, mga pakantibraran, mga babae diha, kapantibra. Inin ikaw sa kalalaki, papuki-puki, punumay ka. Pili-pili ka imong paliton. Pero Muslim, muhapit ka ito ay kapantibra. Di ba? So ang kaibog, ang last ni mo ni Ulpo na po.
And muna sa negatibo nga passion. Amen? Kalagot. Gaulbo imong kalagot sa una, malaguton ka, sa wala pa kay Kristo. And then sa diyan, si Kristo na bus sa imong kinabuhi, itagaan ka niya pagpaubos, itagaan ka niya o kanang kinahanglan, mudawat ka, dili ka basta-basta nga muatraka. Apan, nanong nag-ulbo, gihapon hantod karon. Dunay kos na hinungdanana. Sige kag tan-aw og salidang tugkan kag kalagot. Amen? Doon na kay natanaw ng mga salida, nga pagtanaw nimo, niturok ang kalagot nimo, bisag dili ikaw ang gadala dito. Kabantay ka, tanaw gani kag pinusila, mura po kag kanang kontra, tiba igo, ginaron. Ya dili ikaw gadala, igo ra kang natanaw. And that's why ang kalagot, nidibilog. Ita ang salida, nga kinusnitay aning buhok, kalayugan. Ikaw po, mura po kang nangusog, nga nagtanaw na, sige. And then ang imuha din kalagot, di pa aros di ay. Di pa ulbo di ay. And that's why, pag wala na salida, at ito na kasi yung panimalay, sa imo ng pamilya, na-apply na nimo. Tungod kay kabalangbang na dahil gadilaot, imo di pa ulbo di sa kaaway, ang imo ang kalagot. Amen? That's why, Christian, pili unon kayo ang salida ang tunawon. Kung napati nimo, tatanaw ni mo kay salidahan, makakus ni mo kalagot, to gituay kalinirugay. Grabe dito. Kung mo ikaw po nangusog, stop na diha. Kabalo na kakus sa putana na, iniguman ang salidahan, ma-apply ni mo na semua. Mong amigo, amiga, pamilya, dito na ma-apply. Makapi ni mo ang espiritu ngayon nakita. Wala ginang balantayan kayo ang masalida. Butangan pamagaya dito, graded PG. Patnubay at gabay sa mga manunood. Nga naman, kaya makakus na espiritu diha. And kita dili ta careful ang mga Christian. Sa kanila, gamit ako passion sa Ginoo, kita gamit ako passion sa Ginoo. Pero ang passion nga gihatag sa Ginoo sa atong ginabuhi, daw ni ana na. Kaya naunan sa passion sa dili pang Ginoo. Grabe ka isang mayo, lagot, no, kahadlo, last, nagaulbo na. Ya ang pangginawa na. Palong na. Ugdaw. Pagkata diya? Muna nga ito ning itapik karon. Aging migsoon sa sunog. Unsa may pinakadali nga madto kung dunay sunog. Unsa may pinakadali nga madto kung dunay sunog. Unsa may pinakadali kung takon. Bombero. Isa gani ngalan sa truck? Sa? Fire truck. Mangtana ko. Tubig ang sulod, tapos ang ngalan fire truck. Wala pa mo nag-question na? Tubig ang yang sulod na tangki tubig. Pero fire truck ang katatak. Dapat water truck. Dime? Ano man? Kana siyang klasiha o truck, makapahunong sa kalayo. That's why kita atakan ng fire truck. Kana right truck na makapahunong sa sunog. Kaya nasa'y sulod na tubig. Karon, sa atong kinabuhi, kinahanglan tao fire truck na puno sa tangkis tubig. Ang atong kasing-kasing mura na siya tangki. O dapat atong kasing-kasing puno sa tubig sa pulong sa Ginoo. Nganuman, kay kaning pulong sa Ginoo nga naas tangki sa inyong kasing-kasing, panahon nga muulbo ang imong kaibog, last nga negatibo, panahon nga muulbo imong kasuko nga tawhanon, panahon nga muulbo ang imong kahadlok nga tawhanon, kani ang makapalong. Amen? Ginahanglan bitaw pulong sa Ginoo. Kay mo ni siya ang mupalong sa mga nag-ulbo nga mga negatibo nga pasyon kunuhay. No, dili diya madali nagpalong kung gadilaag nagmayo.
ang usa ka panimalay o establishmento nga masunog siya, grabe na ka balambang, madala na ko nagkus ka balde na tubig. Dili oy. 2 ka balde, 3 ka balde dili oy. Kinahanglan ko sila mo tawag sa fire truck, bumbiro para mato dito. Ngano man, kay daghag stock na tubig. Kaya niyang pasilitan mayo ang gaulbo. Karon, pasilitan lang ganitas Ginoo na yung bikay. Amen, butad ha. Ang pulong sa Ginoo, pasilitan ka kay para mapalong na yung kadilaab nga las. Kaibog kahadlok. Bumbahan ka sa pulong sa Ginoo. Kaya kita mulay-lihay. Usay, katulugan na ito pulong sa Ginoo kay mulihay. Amen, butad ha. Tanawan yung tapad o ba nagluka? Fire truck taron. Bumbahan na itas pulong sa Ginoo. Nga naman, sometimes, ang passion nato dili na mao. Dili na passion para sa mga Ginoo. Lahi na ang passion na nato. Amen? Importante po nga ang pulong sa Ginoo, i-preach yun. Iwali ang pulong sa Ginoo para mapalong ang gadilaab nga mga negatibo. Muna nga kinahanglan tang muwali, musangyaw kay dunay mga tao nga nagdilaab ang ilahang passion nga dili pang Ginoo. Gadilaab ang pagpanari, gadilaab ang pagpanugal, gadilaab ang mga pagdisyo, pagpangapit, gadilaab. Walay pa pang Ginoo, gadilaab. Ya dili ta muwali, so dili ta mo preach. Mudag sang ang grabe kayo nga gadilaab. Yung ato mga next generation matakdan. No? Gadilaab ng pamalingkas imong silingan. Ya bisag imong anak Christian, nakasubay sa pamalikas. Di ako na. Munang kinahanglan ta og pulong sige. Everyday kinahanglan mo ta pulong sige sa Ginoo. Kay mo nay bubiro nga mo palong sa mga gadilaab sa atong kasing-kasing nga dili himutan sa Ginoo. Now, muna ang mga sinyalis igsoon. Sign that you have passion for God. Mailhan ka sa Ginoo, ikaw kung mailhan ta, kung naabag yung kay passion, nagikas Ginoo, nadili ikas kalibutan. Number 1, when people give the best for God. Kung muhatag na gani o pinaka-the best, pinakamayos Ginoo, kana na anay passion ng tawanang ikas Ginoo. Kay, nahigugma kas imuhang minahal sa kinabuhi. Muhatag yung kag pinaka-the best niya. Musakripisyo yung kanya bisag layo. Kay love ni mo siya. Muna passion, nag-combine na love and sacrifice. So when you give the best for God, nagpasabot na nagadilaab ang imong passion sa Panginoon. Now, muni ang nahitabo kang Abil. Ngano man nga nakahalad siya o pinaka-the best. No, katod yung pinakapanganay niya yung gipili. Tungod kay love niya ang Ginoo. Bahalag isakripisyo niya ni pinakaanindot sa iyang tahanon. Kanyang ako dili iya yung gihatag, gihalad sa Ginoo. Samantalang si Abil, gitugkan siya passion na dili pang Ginoo, iyahang gihalad sa Ginoo, dili the best. Kato mga pinilian, kato mga reject. Yung tanawan, kanang tao na walay passion sa Ginoo, gi-reject ko siya sa Ginoo. Amen? Kung atorang reject ko ng Ginoo, panahon sa magampo ka, reject ko ka. Inundumi nga mga yotas Ginoo. Kaning love igsoon, nga combination sa passion, love, and sacrifice, abili mo ka ng love, do na panay combination. Speak and listen. Kung tinuod kang higugma, mupahayag ka. Kung tinuod kang higugma, mamati ka. Amen? Sa mga maghaniwanay pa. Diba? Kung naamoy relasyon, speak and listen na ang duha. Ang laki, may pahayag ka, nahigugma. May pahayag ka, diba? May sulti. Pag tubag ko sa babae, namati po ang lalaki.
speak and listen, combination of love. Amen? Nga kita po sa Ginoo, kung nahigugma ta sa Ginoo, makigsulti ta, pinaagis mga pagampo. Okay, mo bungata, mo pahayag ta, Lord, mo niya mong panginahanglan. Pero, vice versa na, sa diyang human kag sulti, namati ang Ginoo. Ang Ginoo na po yung musulti, ikaw na po ka kumamati. Amen? Now, sagad ang mga nangalagad sa Ginoo, muslig yun. Sige lang bunga, sige lang pahayag, sige lang pangayo. Pero panahon na ang Ginoo may musulti, dili na mamati. Napabata nila? Pag ang Ginoo na musulti, biyain na bisyuha. Dili ko, Lord. Ganahan pa ko ang Lord. Pero pirting mangayo sa Ginoo, Lord, panalangin eh. Nagalig trabaho. Pero ang Ginoo na musulti, balibaran. Napabata niya? Muna'y dapat sunugo na to. Muna'y dapat ipasunog na to. Kanapang walaon. Iugdaw na. No, when you give the best for God, ihatag po sa Diyos ang the best para sa imo. No, bratuhon ang kaangkain. Magkita na lang bratuhon. Diba? Sa simbahan po, pantinira na ito bratuhon. Yan, pasalamat ko sa mga katanungan, no? Na nagkasabot sila sa suga. No? Ipili mo nila ang pinakamahal. Naaging brato, hanggang may lang suga, brato naman. Pero mas gipili nila ang dako yung presyo o hayag siya. Ano man na? Passion for God. Imong gihatag ang the best para sa Ginoo. Amen? Passion ang galit ni mo, ano? Abi ni mo nagsuot kining passion, mo ni magtukmod ni mo. Bisan pag dili ka itukmod sa uban, pero kanang passion, mo na na'y magtukmod ni mong buhatan ni. Kung na kay passion, tulog ka na. Bisan pag dili ka agdahon. Bisan pag dili ka inon sa pastor, basa Bible. Bisan pag dili ka inon pag ampo. Pero kung na kay passion, ikaw na mismo, bubuhat. Kaya gitulod ka anak, gitukmod ka anak. Passion. Amen? Kanang passion, strong feeling na. Nga di na mapugngan. Matod pa sa istorya sa mga tigulangan, mas mapugngan pa ang baha kaysa gugma. Tinuod. Kaya ang gugma nalangkod niya ang passion o sakripisyo. Nga mas husgan pa nas baha. Kaya naman mapugngan mga baha daw. Pero ang passion hindi. Kaya kaurus-urus na siya. That's why si Apostol Paul, nakita niyo nga si Apostol Paul, bisan pagprisuhon, silang Juan, silang Pedro, bisan pagtorturon, bisan pagpasakitan sila, gipriso sila, giluto sila. Pero grabe, damo hinon sila ng sangyaw. Passion. Amen? Damo sila lutuson, damo mo sangyaw. Passion. Damor silang wala, damor silang muhatag. Passion. Muna'y passion. Muna'y ipangita sa Ginoo. Now, ikaduhang punto igsoon, na sinyales na nakay passion na gigas Ginoo. When people never give up their faith in God. Sadyang ang mga tao, dili muhunong sa ilang pagtuo, hangtod silang kamatayon. Nakig-fight sila in a good fight sama si Ginoo ni Apostol Paul nga nakig-fight siya hantod sa kamatayon. Moni ang sakripisyo. And ipakita ng Jesus ang dakong ehemplo sa passion. Isakripisyo niya ang tanan. Grabing sakripisyo ngayang na agyan. No? Kita gamay lang lutos. Response mo nga nila yung tak. Kaya di taga nagsakit. Gamay lang pagpugong sa mga pamilya. Ayaw nagsimba niya. Upoy na yung tak. Gamay ray pagbadlong sa uyang. Nanong musimba pa magkadyang di. Manay ka puyab-puyabon.
Stop na yun. Ako ba? Pagkata niya? Kadaghang gipungan sa uyab. Kaya di, kuno sila pa uyabon, na-stop pagsimba. Ang passion sa Ginoo dili mo stop. Never give up na siya. Bisan pag-usaw pugong, dili yun na, basta na kay passion ng ikas Ginoo. So mailhan, kao ka kung mailhan karon kung naabag kay tinod na passion ng ikas Ginoo. Kay sure ko na kung na kay passion ng ikas Ginoo, mula ko tayo kay bisan usa. Bisan pag daghang kagbalatian, bisan pag nag-discuss daghang mga pagitabo sa iyong kinabuhi, sa iyong pamilya, usa pa na mga kalanrakas sa iyong pamilya, pero nagpabilin ka mo sa limbahon, kana na kay passion ikas Ginoo. Pero mailhan mo ang tao may passion. Bulanon. Ang tao mo may passion ikas Ginoo, bulanon. Musimba rag na panginahanglan. Muampo rag na panginahanglan. Muadto rag simbahan kung doon na sakit. Kung doon na disgrasya, diha na mo hilak. Kung ampo mayo. Kana mo'y mga tao nga yulog-ulugan na nila Ginoo. Pagwa na balatian, wala sakit, dahil kahanaw simbahan. Ang pasyon dili mahanaw. Matod pa ni Moises kano, gunion, dili man wa manahanaw. Pasyon to. Gadilaan. Amen? From time ni Moises, gatukol sila ang tabernacle sa kamingawan. Diserto, walay mga tanong, init ang area. Pero sa diyang instructionan sila sa Ginoo, Moises, magtukod mo tabernacle, magama mo ark of the covenant. Dayon, himuan na siya sa pinakasahi. Gamita ang mga mahal kayong mga lilo, mahalon ng mga bato, ug ang mga sukod sundan ni Moises. Dayon, rebitihi sa plata, gold sa tunga. Now, di wala pa sila passion sa ilang kasing-kasing naglatag sa Ginoo. Kaya na ba nilang tukuron gold, rebitiha gold, taliwala sa kamingawan. Init ng panahon, desierto. Tapos nakahimong sila gold. Yan naman to, the best ilang yatag sa Ginoo. Wala nagbase sa atmosphere, igsoon ang passion. Wala sila nagbase sa Moises. Ay, kamingawan ni Lord. Walay tubig, Lord. Nanong diri may maghimo o tabernacle para nimo. Nanong diri may maghimo. Nga wa may mga tanong. Dapat maghimo ni Lord. Doon sa syudad. Doon sa daghang kahoy. Doon sa daghang tubig. Kaya kining pagtukod na ini, kinahanglan may uhawon. Pero kaya na sila passion, sugot sila sa ipagbuhat sa Ginoo. Buat pasabot igsoon, ang passion di ay wala nag-agad sa atmosphere o kaning sa environment sa palibot. Sa example ani, if naakay passion ng ikas Ginoo, dili ka mag-alagad sa imong pamilya. Environment man ang kapalibot nimo. If imong pamilya wala ni simba, ikaw ni simba ka. Munay na ay passion ng ikas Ginoo. Pero if wala kay passion ng ikas Ginoo, imong pamilya naluya ka. Hallelujah. I hope nga dili ka mag-alagad sa atmosphere na kapalibot nimo. Sa imong environment, ug unsay imong environment karon kapalibot nimo, and sila wa man hata gani, ako pod. Sila wa man ako gani, ako pod. Sila wala nagbasa, ako pod. Puro ako pod. Kay imong tan-aw ang environment nimo. Sila wala lang nagsimba, sige, Miyerkules, Domingo, wala. Ako po sunod, maabsin na po. Asa ang passion? Nga ang passion, wala nang agad sa atmosphere o sa environment. Kaya ni mga tuo ng presensya sa Lord na wala'y pag-alagad sa mga tao. Di ba? Kaya ba na to? Kaya na to. Bisa kung sa problema na simpa ni Malay, kaya na to ang tuo ng pagsimba. Bisa pagdaghan kang gidala nga, kabukaton siya mong kasing kaya ang pag-adto simbahan. Basta na kay passion, kaya ang passion mo ni magtukbo ni mo, lakaw dito. Laban na ko ni mo, magsakripisyo ka na ako. Sacrifice ka. Amen? Napapata niya? Pinakabugtong ako ipabilin sa inyo. So, para yun, ang passion na cultivate ni mo.
Passion ba? Kanang di yung ka masunog. Sa spiritual ba, dili ka mahanaw. Kaya kanang kasunog ba, mahanaw, maabo. Hindi yung ka masunog ba? Ang imo lang yung buhaton, pabilin yung kasi In John 15 verse 6, mo niya ako pabilin yung versikulo. In John 15 verse 6, if you remain in me, and my words remain in you. Naisumpay niya, kamo ang mga sanga, ako ang punas paras, kamo ang mga sanga. Ang mga sanga ganin na nilang magpabilin ka na ako, pamutlon, pag kumagputol, ilabay, pamuniton, o ilabay sa kalayo, o mga sunog sila. Nganong ang uban nahanaw, abi mo ang sanga sa kahoy igsoon, nganong maatak na siya, na ay sanga sa kahoy, na strong yung kayo ang pagunit sa punuan. Panahon sa bagyo. Pero na ay sanga sa kahoy, nga maatak siya panahon sa bagyo. Amen? Di ba, ang kahoy, nanong malaksi na yung sanga, pagkabantay ni mo na atak, ang sanga buhi raw ta, wa siya kaagwanta sa hangin. Nalaksi ang sanga tungod sa hangin. So wala na kapabilin sa punuan. Katong sangahang nalaksi na atak, malaya to. Mahanaw to, maugdaw to. Pero, kung itong i-apply sa itong ginamayang espiritual, daghan yung mga Christian na dili makapabiling sa Ginoo. Nga naman, kaya wak sila ni kunik sa punuan. Kunik-kunik kasi sila sa punuan. Pero pag abot sa problema, laksi na yun. Atak na yun. Pag abot sa problema, yun siya, pabilin mo na ako. Kaya kamo ang mga sanga. Ang magpabilin din na ako, makapamungan yun. Di yun malaksi. And, challenges matag-usa sa tuwa. Never give up. Di yun ka pwede malaksi sa iyong pag-alagan sa Ginoo. Ibutang mo niya sinuna-una, ikaw ako, na dapat di ko pwede malaksi. Bisag unsang problema, bisag unsang struggle na akong gatubang karon, bisag unsang challenge sa akong kinabuhi karon, dili ko pwede malaksi. Kaya kung malaksi na ko, malaya ang akong damdamin. Pagkalayas damdamin, sunog na. Ano na? Ano na kasimbahan? Hindi na ka mapakita. Lahit na yung kuyog-kuyugan. Ang katong yung kuyog-kuyugan na, kato nang makapaulbo sa imong kanhi na negatibong pasyon. Bisyo na, balik na sa kalibutan, kay gaulbo na ng pasyon. Sunog na. Sunog na ka. Amen? Napabatalya? Munang hindi mauminsay so, burning passion. Pari ang passion sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ato i-cultivate ni. Day by day, mga itagiya sa Ginoo. The best ihatag sa Ginoo. Pag timpong na itigong, Lord, the best ka. Kung the best man ako ang trabaho, pero mas the best ka. Amen? Kana yung mga butang, Lord, kanang butang the best na ako, pero mas the best ka. Ako ni pagamit ni mo. Lord, kaning kwarta, importante man tayo namo, pero Lord, mas the best ka. Ako ning ihatag para sa kaniya. Amen? Akong time, Lord, importante man yun. The best ko na akong time ta. Para akong i-google diri, pero mas the best ko wato ko sa imong time. Amen? Passion, muna magtulog na ito. Kabalo mo ka kung maghari ng passion? Kaya na itong tanan. Kung maghari ng passion, si Lord na ang bahala sa tanan. Si Lord ang bahala ni Paul. Amen. Kaya ni Lord nga gigait si Paul bisag nag-agi siya unos bagyo sa iyang gisakyang mga barko. Grabe ang mga trahedyang nagian pero gidala siya sa Ginoo. Kaya na ko ni Paul. Kay na kay passion Paul, mauni ang mahitabo nimo, magsuffer kay mga bagyo Paul. Pero ang Ginoo ay kabuot niya. Kung naada tayo passion igsoon, ang Diyos naman buot na itong asa ka na lang. Ano man, kaya nakita sa Ginoo ang passion sa basing-asing. Huwag kong magtuigsoon sa niaging mga adlaw itong Domingo na ako nila Libertad. And then, pagkaugma, wala akong magdahong nga, manangyaw rin isang silingan. Diri, ang one regular na una,
adto ra dito, bisita ra, pero pagkauma, tingala mi nga, nausap ang conviction sa mga kasi manuroy ni Selena. And siyang kawalay ang nakadawat sa kaluwasan sa Ginoo. Grabe as kami ngawan, nagdao. Tuklapatan sa buhay sa mo. Naikadao dito so, gauling sila. Pero kung naagi passion, walis kami ngawan sa mas gihimo ni Jesus Christ. Bisag isaway, kanang tong silingan na ulit minister, ga saway sa mga pamilya dito, kay kusog mo sa kanya. Wala na usog ang passion. Ang passion mo nagtukbot nila o namo nga usang niya mismo sa Ginoo. Kung naray kay passion, wala yung makabalaban. Bisag pinsa pa na ang balaban. Amen. Glory to God nga gipaybalot ang pulungan and mo ni gipangita sa Ginoo nga kanang dili masunog nga passion, dili maabog nga passion, dili mahanaw nga passion, kanang barukyot bisag unsay mahitabo. God bless the Resi family.